di kumni. Uhati udang saklam. Nilaya terwadi utah. Ayan cross raya kita ke British. Lada Jop ini to ke parti kang konkret mo. Ni konkret. Upay pa ang saray. Pilaban ang bao nepotism. Nakaju si kaju kayo. Iwan niya election kin penrem. Kinalalaman penrem tingin siya kana kin kita. Kayeng kasem ko jung ni kalong kayeng ka mga IT once nung ha nakapitaw pa ka. But ngin yay yale yaki election nakapor sa kapor. Ray ipat pa. Pinaslogan kami kayeng kasem jung ba Peter Marbanyang ngilong kipaploy ban serve yaki. Magtangi doon si MPC. Ikon jung ay Grizel ilahe. Lalong very capable banyale. I can try kipagpake. Hindi mga banda. Kasi election, pindiya ang ajar ka. Kaklemuan kasi Congress, siya kaya ibapitan. Kakuri ibapitan, kahapyale, election, kabagjuat adu kata-kata. Kamaya nga ito ticket mo. What on? Baka bangijit ang yakumitinya. Pila ban bisni mo pigi bakaran. Ngayon pa ba? Tutulit. Tingin siya le. Katay